Ayo. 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 Oh, Sir, sama na? kining na ako'y kuan ba nakakita manggugog motor ni imo ba ning motor? Oh, kuha. Aw, abi na ko pili mo ha. May tuyo ni mo. Samang ko'y kuan kining produkto ba nga kusog mo kaon ng gasolina imong motor? Asta, kusugan na magkaon. Ano problema na ako? Mukaon din na gasolina imong motor? Ay, sir, pwede ka magkaon. Aw, abi na ko mukaon. Ay, pwede na siya magkaon, sir. Mo inom ba? Mo inom? Aw, yung mukaon mo man ay ba good. Kini sir, probe naman eh. Maka kana pilay magasto ni mo ani sa isa ka adlaw gasolina. 100. 100. Kana ang magasto gamitan nimo na ni sir mga 30 na lang gyud. Binuang po na mo ay. Nah. Epektibo kay ni. Makalis sigag dako ani. Daghan na kay ning gamit ani. Dito sa kasagaran ng gamit ani, bisag bukid, bisag syudad, epektibo kay ni. Yan sa nabang kabulang epektibo na. Kuha naman, daghan naman kasulay, daghan naman ning testimony na to ani. Asa naman ito testimony mo ito gidala? Wala, busy mo po sila, pero testingay lang yun. Unya, kapilang po na. Kini sir, ang kuhan gidaan eh, ang 200 gini siya sir, dayon nag-promo may karon, pwede rin mo ni makuha 150 ang isa. Wow, magyan po na, sir eh. Matay, pangya po tana. Pila man yung kuhan ni mo ni, pila may kuhan ni mo, kanang hangyo ni mo ni. Magyan po tag Jess eh. Grabe po ng Jess sir eh. O Jess ani, tagaan natin isa kataklog. Kung pwede, unya tambay na ba kumasulay na ta. Di po na magsilbi sir eh. Kasi layo kay ni, layo kay kung gisuroy-suroyan na niya. Imo pag yung kuhan ng utang. Kuhan na lang ni, pila man gyud mo hangyo dai. Ikaw, kung pila may bahay na ba? Hindi na siguro nagpaano bro. Kuha na lang ng upat. Atag na lang ng kunin mo tag 150, atag 100. Sige, bese, tutulos ba yun, be? Oh. Sulayan na mo? Sulayan na po na. Oh. Sige. Oh. 2 days later. Uy, pre. Uy, Oh. Nya, kumusta? atay tayo mong gikuan. Palpak man. Si palpak nga unsa nga. Dako kay kag masiba to. Isubrahin na akong baron. Kaso sa gasolina. Ato ni Agi. 100 naman to. Oh. Unya, gano'n kay... Tukarin na rin noon. Na, yun sa din mo paggamit to. Akong gilom. Ino man ang ikaw. Klaro. Utang mo to sa imo gasolina sa pasilan yan. Ha? Ganto na kay... Bro, gano'n yung inatong tabi. Kisa ona. Nakaharap ko. Walong kabaso. Inom ng tubig ron. Pero duha na lang kabaso. Klaro.